everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Gwapom din yung maguwang, Imi. Mga gwapo-gwapam din yung mga pamilya. Tagod nga, mamimbro na ko sa yung pamilya, no? Jimmy. Ha? Ay, kabala ka ba? Katultulam ko din Ay, nagkabala ka sa imong igsoon kung klase na. Ako ni bahala niya. May mong yatod kuha na niya ni nako siya, dini sa inyo. Unsa? Oh, mihilak si Inday. May mangod pa mo? Kwa. Be, kaya kaya na uli ka na. Patot yan ni bata ay kaya naghilak. Patut yun? Nga sa ato pa. Yang anak, among anak. Oh. Minyo de ka? Sige Mia, adun ako. Bay, arin ako. Guwapong di kagbana imi. Migo na tabay Sige, adun ako. Yan naman ka. Nanay sad, uy. Gisinggit pa magyud niya nga may anak ko. Kay, may anak naman bitaw ta. Ay, o lagi. Pero may nakabati man. Dili ka gusto nga may mahibaw nga may anak ka na? Dili. Oh, Amy. Kung mahimo, dili unta ko gusto nga may mahibaw nga may anak na ko. Kay maawaw ko sa eskwelahan. Mahibaw ang ko nga angka na day ko. Amy. Manapi mo niya to si Jimmy ron. Sa mukha sad, uy. Nakatog na bata. Oh, Mas taligid siya makatog atong nagtutoy pa siya nimo, no? anya? Ang sa di gusto nimo? Patutoy yung paghihapon ako si Inday? Patutoy yung paghihapon ako? Tulo na hinoon kaadlaw. Ni aksyon naghubas akong gatas. Di antos ginako ang kasakit. Sakit kay kundughan. Kaya wa na nako padidiha. Ang ganahan magutad si nanay nga i-mix lang ko ng gatas ni Inday. Nasugda na hinoon og lutas. Unya pabalik ko na hinog patutoy. Dave, nag-istorya naman ta ini, di ba? Nagsabot naman ta. Nasuko ka pa na ako? Wa, nahiubos ra. Siya kid, uy. Gipasabot naman bitaw takakon nga nung wa ko magpahibaw nga may anak na ko. Pero at least man lang, napaila ko nimo. Ngadto niya nga imo kumbana. Kalimot gani ko. Wagi ko ninyo mahisgot samtang nagbiyahe mo? Wa man gani may maghisgot og laing tao, good. Unsa ka ba? Maong wala sab ko makahisgot bahin nimo. Nalingaw ra man gani mi sa among mga nalabyan. Nya, hisgot mi bahin sa eskwelahan. Wala may maghisgot og laing butang. Hasta bahin ng pamilya. Uy. Sorry na. Smile na. Ito ta. Smile sa lagi. Di ka ma-smile. Ang bangon mo ka. Balhin ako sa ubos, Inday. Ano naman? Muhilak na. Mas muhilak na kung makamata sa atong buhaton. Ano sa? Ikaw ba, suko de ka, ha? Suko ka. Dave, sana, suko pa ka? Suko kihapon ka. Suko pa. Suko pa. Ha? Okay.
Dave! Naunsa ba diha? Dave! Wala nay. Napakong ra ko. Makugang mo na taninyo eh. Ay ni mga bata ah. Sa paa ni mo, uy. Imong gipaak ang kong paa. Suko-suko man ka. Yan sa man suko pa ka. Kay dili ang paaran ni mo may akong paakon. Angon sa man? Depende. Suko ko. Ade, ay. Suko ko. Ade ay. Bala ka di ay. Kapoy ra gaba mama. Tapad kong inday diri. Unsa? Ay! Usa ba? Pagkamata na sa nastanay ron. Gipiraman ko ni mo kalipi. Sibat man ka. Sadaan ka ba na ako na sibat-sibat ka? Ha? Dave! I love you. I love you too, Dave. Amy. Napadagan to ba, ha? Ni bagong abot ni Asay Bahal. Sige, inom, may limit. Makausara ba mo? Sa katuig, hininga kong apo, ha? Usara ba mo? Usara ba katuig? Hininga kong apo, kausara. Hubog na ka. Usara, pinangga kayo na namo. Pinangga. Manoy. Pinangga. Ay lang palabig inom Manoy. Dili, kabalaga. Samang ka, dili mabalaga. Di balaga ko, no? Dila sa mabalaga, di na palabi. Dana tiyo, ang inyong sumsuman. Agoy, kalami. Adobong manok nga sa silingan. Unsa? Agoy, hay. Kumisan din ang asawa. Sa imong anak. Ay pagkanadaan lang mo. Ganti na. Wala mo karon pa. Ay, sinoy Pedro ba ya? Husupit ako sa kong giingon. Manok sa silingan. Kay silingan naman minitiyo timbong. Ay, putang eh. Wala ba mi sa ilaha magpuyo ha? Silingan na lang ni. Gusto sabdo. Nag-imong tagay, Dibit. Oh, Dib, imong tagay, no? salamat. Ay, di magpalabi ha. Wabay ka maanad og inom. Oh, gamay ra lagi. Uy, wow, pagkani magkainom sa tuba. Giwong-hungam na sa asawa. Dungog ra ba? Murag yung siyas. Waro makatukon mahubog. Ay, banagsa na bitaw ni. Oh, parang sara man. Imna na lang imong tagay, Dave. Oh. Bitaw. Oh, Tio. Inom na. Oy, Gamay ra ha. ubay-ubay pa man to sa boss manok Bisaya. Inito na ko daan aron may mahigop mo. Kana. Gana to imnon. Sabaw. Na, Da. toan na. Ingnan bitaw ta ka nga ayo palabig inom. Labig yun ka. Di awa. Lain kayo kabuhi. Nana, sugod ang tuktugaok. Hawan ay kape oh. Paimna na mo ta ah. Patuyang man, bisag di kaya. Mauna. Di gyud mo undang. May ko magumbalibad nilang Tio. Saba diha uy. Ikog nga si Tio gani on. Knock out man sab. O gani makapaulis pikas bay. Nagbuyod na lang na sala ay. Ang inyong kauban sab sa tagay, naas gawas ay naghukdong sa lamisa. Si Ricardo, may pauli pero nagsusapinday. Amot lang. Makaabot mo ka to sila ha. Di ba ka to ato paingon sa sagingan. Di na ko masulay eh. Bantay man bitaw. Sige na. Ipainom na niya kape aron mainita ng iyang tiyan. O pagkahumot, pahigdaan na. Aron makatog. O tarong na nagtabi. Dihan mga mata na. Di na kumusap. Di na ko mo inom. Last na lang to. Ay bantay man bitaw. Kusniton to jud ka. Imna na ni oh. Gisigihara kag pukaw sa imong anak ay gisigihara og pabuka ng imuhang mata sa bata. Kaya gidadaan ta ka og init na sabaw. Higupan niya aron mahawasan na ka. Salamat.
pinangga ko na ako. Kanusaman nga wa ba? Kaya sa puton ka. Kisapot gani. Libaras kong uwi. Mara gito. Wala katapusan na gito. Na akong hubog-hubog. Di na akong musab Lain ka sa Huwag ko makasabot sa kong batik. Mura bag natuwad ang bahay. Usap pa. Di na ko Higo ka diya. Salamat. Saan ang orasa? Pasado alas 8 na. Si Tiyo ng mata na? Wa naman sa sala pagbangon ako. May paulit na tingali to. Ang saman, bangon na lang diha. Hukaran ta na ka. Narot na ba ni magsuka tong imong gikaon kagabi Hawaan mo ng tiya ni mo ron. Ganahan naman noong kumahubog sige. Unsa? Bago pa gani kami ingon nga di na kamo usap. Ganahan ko mahubog ko usab. Kay mas mabati na akong pinangga ko nimo. Ug mas atimanon ko nimo. Poyo. Higam ka? Hinaut unta. Gabisan magkinaunsa. Dili ko nimo pulihan imi. Naulungan paghihapon ko na mo bisan kon. Mulampos ka na unya sa imo pag-eskwela. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!